The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 6:40. And this is the will of him that sent me, that every one which seeth the Son, and believeth on him, may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. 1 Corinthians 15:3-4. Christ died for our sins, according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day, according to the Scriptures. John 3:36. He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. 1 Corinthians 2:16. Who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. 1 Peter 1:13-15. Therefore gird up the loins of your mind, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ, as obedient children, not conforming yourselves to the former lusts, as in your ignorance. But as he who has called you is holy, you also be holy in all your conduct. Galatians 2:20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me, and the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Colossians 2:8. Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Before we start our Bible study, nining adlaw, atong susiyon una ang atong tagsa-tag sa kakalagon doon na pa ba kita'y mga sala. Kay kining maong mga sala, kung dili nato isugid, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, muadtudayon kita sa 1 John 1:9 principle nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, ang gikinahanglan nimo dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong paggamit diyan ang imong kabubuton, your free will. Gamita ka na aron ikaw makahimos labing menungdanong desisyon, the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, tungo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampot tabalaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon, nga among pahimuslan kining imong grasya, nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong,
pinagi nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kining among pagatunan karon mahimong panalangin ug dugang sa amo ng napundo nga mga doktrina dinhi sa among kalag karon. Mahimo pa kining ikadugang aron sa ingon niya na makapadayon kami sa tuman sa among katungdanan o buluhaton diha kanimo nga kami mangandam sa among tagsa-tagsa kakalag samtang niya pa kami nining ikaduhang bahin sa imong plano aron sa ingon niya na makatubo ang among tagsa-tagsa kakalag aron sa ingon niya na magkabot kami sa among common goal as believers, which is spiritual maturity, ang pagkahamtong nga espirituhanon nga diin ana na kami katakos sa pagkinabuhi, pagdawat sa panalangin, sa paghigugma, kining tanan-alang ragyod sa among pagtubo nga Kristohanon. Salamat ning tanan. Nagaampo ako Dios nga imo akong dihugan aron makagamit lamang ako sa mga punto nga sibo sa imong kabubuton, nga subay sa imong mando, imong protokol diha sa imong mga pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again. Aniya pa kita sa atong tunanan nga giuluhan og how to be truly happy in life. Okay? Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon bahin kadto gihapon sa kaluwasan og kini may kalabutan kini. It has something to do with our topic, which is how to be truly happy in life. Okay. Ato nang nakita nga at the last judgment, sa katapusang paghukom, nga ang sala dili isyo in eternal judgment. Kapila naman ni nato subli-sublia. Sin is no longer the issue in eternal judgment. So in the study of the book of Revelation, diha sa kapitulo 20, we are going to learn there that ang tanang mga tao, mga dagko o gagmay, buhi o patay, dito sa tubangan, sa ukmanan sa dakong puting trono, the great white throne judgment, ug ang mga libro giabrihan. Dunay mga librong gipangabrihan, okay? Now, ato naman yung gisgutan po dapan, gisubli na to ni, kay manong danon, aron di na gid ni makalimtan. Paminaw, ang nakagrabe gyud ini, kay gisaysay sa maong kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dihay libros kinabuhi, the book of life, nga giabrihan, o dihay laing libro, nga gitawag og libro sa mga buhat, the book of works. Okay? Gipangabrihan tong mga libro ha. Pero, paminaw, wala ba'y libro sa mga sala dito? Wa. O man gyud. Wa ang libro sa lista sa tanang mga sala nato nga atong gipangbuhat. Wa. Na book of sins na. Ha? Book of sins? Wala. Ako lang ang gibitik. Wala ra ba? Wala libro sa mga sala. Wala. Na book of life. Ug na book of works nga gisgutan. Ug ang matag usa ka tawo gihukman. Pinagi nining maong duha ka mga libro by these two books. Ug ato nang nasayran dinhi nga wa gyoy bahin og sala. Kaya nga naman, di na lagi isyo ang sala.
Sabta lagi na. Okay? Busa, atong ipaklaro pag-usab dinhi. Atong ipatinaw dinhi sa makausapa nga ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno dili ang sala. Okay? I hope di na ginanimo maglimtan siya no? Dili na isyo ang sala. Mabitaw na ay mo ingon og di ay makapaimpyerno ang atong sala. Di lagi makapaimpyerno ang sala. Tungod kay naman lagi si Ginoong Jesucristo mo milukat. Okay? Niya atong mga sala. Gibayran niya ang atong utang sa sala. So wala na. Ug wa pa tingali si Ginoong Jesucristo, sigurado patay na ta sa atong mga sala. Mao na hinungdan nga isalibay ta apan di naman isyo lagi ang sala kay kanang tanan unsa gibayra naman ng tanan. So nganong may impyerno pa man ta ug di na isyo ang sala. Mao ni pangutana sa uban. Tungod kay, paminaw, wa man pod nimo dawata ag bayad. Wa man kamuang kons bayad. Kinsa may nagbayad, si Ginoong Jesucristo man. Imo mang gisalikway ang bayad na mauna. So sabta gina. Kasabot ka ba taon ini? I hope na tinawan kag maayo ani. Therefore, maunang maimpyerno kahigala na I'm addressing this to you, unbeliever. Maimpyerno ka, bisag di na isyong sala, tungod kay wa man lagi nimo dawata ang bayad sa sala, nga mao ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mao nang nagatindog ka karon tubangan sa ukmanan sa dakong puting trono, Great White Throne Judgment, o gihukman ka. Gumikan kay imo man laging gisalikway ang gihimo na unta nga bayad. Na moingon tingali ka o bitaw. Sige naman kung kadungog adto sa gisangyaw sa mga pastor o mga ebanghelista sa nagkarinlaing ministry. Pero wag yung ko kahimong desisyon. Paminaw ron tong ako. O niya, unsaon naman to nato. Ingon na ang mao nga kahimtang. Paminaw, this is sin at the last judgment where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. No nga numang righteousness of man. Tungod kay na may book of works o na ay book of life. Diha sa book of life, libro sa kinabuhi, nakalista diha ang tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipakatao dinhi sa kalibutan gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao nga matao dinhi sa kalibutan. Na nagkasuwat diha tanan. So, just imagine. You can just imagine unsa ka baga gyud niya ng libruha di ay. Tiya mo yung mga ngans tanang binilyon o trinilyon o kwadrilyon mga tao niya na higayuna. Tanang mga ngan na nakasuwat. Nakalista diya sa mao nga libros kinabuhi. Book of Life. Well, mo ka na. O paminaw. Inig abre sa maong libro. Kung kinsa nga ang wa malista, o busa wa makiti, diya sa maong nga libro, unsa metabo. Bawa ka unsa metabo? Bawa ka ba? Unsa metabo. Paminaw, silang mga tao, kansang mga nga, dili makitaan, di mabasa, diha sa maong libro, unsa man ni sila. Kini sila ipagtambog, ipanglabay dito sa kalayo. Pero baya, ang kalayo di ra maunta para sa tao, ha? Remember? Dili oy. Dito para sa tao ang kalayo.
kadtong kalayo giandam na to kay hukma na unta ang mga anghel. Numdum ka ba? Pero gi-intermission man ang mga tao karon. Kay kitang tao maumay magatapos o magasira sa kaso gipasakan ni Lucifer niya itong sitwasyon na nga nahitabo nga siya paghahukma na unta. So, therefore, dako gyud kayong ingnon ta trahedya kadto. Kay kita kong mga tao, o man lagi ta i-disenyo sa Dios nga ibanlo dito sa kalayo, wala. It's not God's intention originally. Apan nga no mangmuadto man gyud ang tao sa kalayo. Be, unsa may mo ikatubag ngano man. Tubag tungod ra pud sa tao. Yes. Because of man. Kaya abi ko nimo, ngano man tao nga moadto man gyud ka sa kalayo. Ano yung pangutanan nimo? Tubag, ako mangong gisalikway ang mibayad sa akong sala dito sa cross. Namaw na. So, nakasabot ka na. Naraba po yung mga tao nga pilosopo nga moingon og bahala na. Nga ano man di ay. Bibo man kuno diha. Dito sa kalayo. Sige lang. Now, kinsa may nahibaw nga bibo. Lisod yun yung ubang mga tao, no? Kinamag yun yung mga tao nga ingon anak. Na yung mga tao nga ingon anak, mo ingon anak, tungod sa ilang pagkagahi na yun, pagkatiga na yun sa ilang mga kasing-kasing. Kapantiman ikini. Bisan og unsa na yun kagrabe. Doon na kay gayunan nga mabali niya ng imong kaimtang. Napa kay chance, samtang buhi ka pa, samtang nakadungog ka pa, hindi nga itong gisgutan karon, gisgutan sa balaang pulong sa Dios, napag-yung kay gayunan. You are still given a chance. You still have the chance nga makalingkawas ka sa imong padulngan nga linaw sa kalayo. Ayaw pagpaabot. Kung tuwa ka na dito, moingon kag sayop man di man di ni magsilbi. Pwede pa ba kang mubalik sa ako? Oy, hindi na mada. Di na mahimo. Awahi na. Mga tudpas bulanon, awahi. Apan karon nga, makadungog ka pa, nagpatalinghong ka pa ning atong pagpatinaw sa pagpasabot nimo bahin ning kamatuoran gikas gipadayag Espiritu Santo. Karon ra ang higayon nga gikinahanglan ang imong paghimo og desisyon. Desisyon sa pagdawat sa gitanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus. Karon ra higala himoa ang desisyon. Gamita ka ng imong kabubutong hinatag po sa Diyos diha kanimo. Himoa ang imong pagpili. Mudawat ka ba o musalikway ka ba? Buhata ka na karon. Kay basig ugma, ulahin na. Now, higala, ayaw pag una-una sa pag-ingon og nga ano man diag mga adto sa impyerno god. Bibo man lagi kuno dito. Ayaw sulti ana kay wa pa karaba makaadto. Ayaw gyud pagsulti ana. Kay moingon ko pagkagrabe gyud nimo di ay. Naghimo ka nag-usa ka kahimtang nga wa pagani ka makahibaw og unsay tinuod nga kahimtang. Lisura gyud ning tao, no? Mao nang kinahanglang maklaro nato. Mao ning nagtuon ta og Bible aron atong masabtan og klaro kung unsa nang mga kahimtanga. Unsa kining kahimtanga gyud. Now, di ba ka mag-unsa gyud kahimtang sa impyerno? Kay sige magkagingog bibo man ka didto. Well,
Umikan sa atong pagtuon sa balaang kasulatan nga ginganlan natong Bible. Naibaw tag-unsay kahimtang sa impyerno. Kung maingon kag bahala na o muadto kay bibo dito, nawa ko kang ingnon ron nga dili bibo dito. Ang gisgutas Biblia bahin sa impyerno, dili gyud bibo dito. Nakadungog ka ba? Dili bibo. It's not. At tingali, imong gipakaingon og bibo dito kay ato may mga pagtiyabaw, pagpaninggit, pagkagot sa mga ngipon, mga pag-ago, ug uban pang mga makahahadlok, makuyaw, makalilisang nga pagkaguliyang sa mga taong gipang itsa, gipang tambog dito. Na mao na tingaling imong giingon og bibo. Dili bibo sa impyerno. Suma sa imong giingon. Okay? Ang tinuod, makalilisang, paminaw, makalilisang ang kahimtang didto sa impyerno kana suma sa gihulagway o gi-describe sa Biblia. So para tingali nimo, didto sa impyerno bibo, ingnon kanako pag-usab, dili bibo didto. Labing klaro, ang sulti sa Biblia, dili yun bibo dito sa impyerno, og para nimo dito bibo, na imo na ng problema. Kasabot ka? Kaya inigabot nimo dito, ayaw gyud kong sangpita. Kaya siguro magyungo ako dito. Di magyud mukuyog nimo. Kaya di man ko ibutang sa akong Dios dito. Kasabot ka? Ang nakagrabe yun dito, kaya ang mga di magtotoo nga mo'y ilang dayon nga destino, mao na ilang eternal destiny. Makahinumdom sa mga hitabo nila samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Okay? Makahinumdom kini sila nga nakadungog sila ni ining atong gisgutan karon. Muingon ni sila, ako man ron nadunggan dito sa Vic Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube. Yan tungkol sa itong pitsaha. Ako man lang itong baliwa. Kaya gipakaingon ko man itong dili importante. Nakaroon. Saan naman to? Wala na. Wala na ko'y mahimo kaya awahin naman lagi. Tinoon na. Awahin na. Pero kadtong mga magtutuo, ato usab nga naibawan nga tuan na sa langit during the tribulation period. Ang panahon sa tribulation period, maray kinapaitan nga, kasakitan nga may tabo din sa kalibutan, nagkaguliyang, nagkagubot, makalilisang ng kahimtang, wag yun ni masinatis kalibutan, sukad masukad. Mo ni kinagrabihan, tribulation period. 7 literal years ang pag-antos sa mga katawan niya ng panahon na. Kini sila, kadtungtuan na sa langit, during the tribulation period, kadtungtuan na sa langit, di na sila makainumdum sa mga pangitabo din sa kalibutan. Dili na yun. Na mag-iubang mga magtutuo, mga believers, nga mangutana o mahimo pa batangutan sa mga hitabo atol sa tribulation. Mahimo ba kunotang muli, liigi ka sa langit, unsa may kalaki sa mga unbelievers din sa yuta, mo na ilang lilion ko, no? Unsa man pugoy lilion nimo din sa kalibutan? Tanahon ba nimo tong imong mga kontra dito samtang dinhi pa sa kalibutan nga nagkapuliki na ug muli mo dito ahog imong itukmod aron mo balik. Wala na. You will forget everything. Sabta gina. Tingaling na uban mo ingog. Ngano nakaadto ka na ba di Ibig? Wa palagi ko makaadto pero naaman nas pulong sa Dios. Sao man nimo?
Ang sampol ni ini, paminaw, na sampol ni ini mo itong tao nga dato og si Lazaro. Naghinumdum ka ba ito? Wala na mahinumdum si Lazaro eh. Samtang dito si Lazaro sa baka ni Abraham. Wala na siya mahinumdum sa tao nga dato. Nakalimot na siya. Di kay nakalimot na siya. Kundi napapas na si iyang panumduman. Ang iyang kahimtang samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Apan ang taong dato, uy, sige siyang tanaw ni Lazaro, umiingon siya, uy, tuwa na si Lazaro sa dito pa mi sa kalibutan, dito ragid taon siya sa ilahom sa lamisa, nagsige og pamunit sa mga mumho, aron iyang daginuton sa pagkaon. Paminaw. Ang tao nga dato, nahinumdum sa tanan. Imagine, apas Lazaro, wala na. Hayahay na si Lazaro. Wa na nahinumdumag, bisag gamay si Lazaro. Ingon na nga itong nasayran nga gisaysay, gipadayag sa balaang pulong sa Dios. So kung bahin sa witnessing o pagsaksi, tana ko ni mo, good news ba na? O bad news? Of course, bad news. Labi na kaya nga itong topic o uluhan sa itong ilisgutan at karon, ato manigi tuki ning sin, bad news ni, right? So, ang dili magtutuo is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. So, may gisulti sa Roma 5:8. Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma. Alang kanato, pinaagi nini, nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. Pagkaklaro niya ng bersikulo ha. Ipaklaro yun diha. O sa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, nagpa-display ra ba siya dito? Wow eh. Nagsulti diya, nagpakamatay siya alang kanato. Aron mabayran ang atong utang sa sala. Kaya di man takabayad. Therefore, atong balikon, sin is not the issue in salvation. Sabot? Unsang tinuod nga isyu? Tubag? Ang atong kabubuton mao kanay isyu. Okay? Kaya ang pagtuo nagkinahanglan man sa atong kabubuton. Our volition. Apan di ka pugson kung di ka masugot. Ato po doon yung ipatinaw ng bahin sa kabubuton, ha? Free will. Atong ipatinaw nimo kung unsay may tabos o sa kadili magtutuo kung siya pinagi siyang kaugalingong kabuton mo ingon og nagkasabot ko. Sumutuon ako. Now, unsa may tabo diha kaniya kung iyang gamiton ang iyang kabubuton. Ato po nang ipatinaw later on sa atong series nga pagtuon sa mga doktrina. So, sublion tas pag-ingon din nga in salvation, dili na issue ang sala. You see, the Lord Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. In other words, do you still remember? Naghinumdum ka pa ba sa atong pagkita kanimo bahin sa mong kaimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios. Unsa man day ang hustisya? The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala, mao ang pangayoon sa hustisya. Nga naman po ni hustisya sa Diyos, mangayo man sa silot sa sala. Tungod kay, ang iyang pagkamatarong nagasulti man nga ang sala ang ngay nga paghahukman. Sabta gina. Mao nga ang resulta niini mao. Nga ang hustisya sa Diyos mao ay nagahatag sa maong nga paghukom ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug sa dihang mibungat si Ginoong Jesucristo sa pag-ingon og tetelestai,
tapos na. It is finished. Natagbaw. Nabayran ang mga sala. Natagbaw ang hustisya sa Diyos niyato. So naanatay kahigayunan alang niini. Mao kana ang mga nagkalinlain nga nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw by the judgment of Jesus Christ on the cross. Unsa gisulti sa bersikulo 18 sa Juan Kapitulo 3, ang musalig kaniya, dili na paghahukman sa silot. Apan ang dili musalig, hinukman na sa silot. Kaya wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. He who believes in Him is not judged. But he who does not believe has been judged already. So, atong makita kini usa ka tawo nga magagamit siyang kabubuton sa pagsalikway nining maong kahigayunan, ana siya sa pagkahinukman. Sabot? In other words, kondenado, condemned na siyang daan. Nganong kondenado naman siyang daan? Gasiga na magkayo. Karon gasigan ng kayo, kay bawa ka ba? Gasigan na ning kalayo. So, samtang ikaw magapabilin nga nagasalikway nining kaluwasan o kahigayunan nga gihatag sa Dios kanimo, ang imong padulngan, kayo ra gyud. Sabot? In other words, hinukman ka na. Tuwa ka na sa kayo. So you can see, by John 3:18, believe or burn. Kita nimo? Kaya nga naman, hinukman ka naman, God. Kana lagi kung imong isalikway ang maong kagayunan. You have already been judged. Meaning, tuwa ka na padung dito. Mao na na imong destino. At sa may gisulti si John 3:36, ang musalig sa anak, may kinabuhing dayon. Apan ang dili mo sugot sa anak, dili makatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. In other words, tinuod nga ang hustisya sa Dios natagbaw. Mao ni kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios, di man masuko ang Dios. Usa kini kagitawag natog anthropopathism. Aron makita nato unsay tinuod yung kahimtang. Ang hustisya sa Dios mao ang magahukom sa usa ka tawo nga dili modawat. Tungod kay hustisya sa Dios mosulti manok kay imo man gisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan. Wa koy laing mahimo para nimo, gawas lang sa paghukom kanimo. Namo na. Unsa ang mananaturon? Ahok may lang ko, o may kaso. Moingon ng uban. O lagi, magkasulti ka na kay wa man ka kahibaw o asag yung kapadong. Unsa may klaro ni mong padulungan, wa ka kaklaro. Tingali mo iyon ka, magdalang gugkog, irkon. Magyadag irkon ko na dito. Matabang ka uroig irkon. Mao kinang hinungdan. Nga atong makita nga di yun lagi isyo ang sala. Tanawa. Gasigi man ang taghisgot ini og imo nagyong natino og nasuta. Di gyud sala ang isyo. Ang sala dili gyud mao isyo kun bahin nas kalawasan. The reason that personal sins are not the issue is because Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga mosalikway sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, mahinukman na siya. Dili tungod sa iyang mga sala, right? Nganong nahinukman naman siya? Tungod kay iya manggisalikway. Dili kay nakasala siya, dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng maong isyo. Mao nang ang isyo karon. Ayaw na paghuna-huna sa imong mga sala. Kaya di nan lagi na mo isyo. Ang isyo karon,
unsa may desisyon nimo. Sabot. Unya na ta maghisgot anang sala, kay kanang sala, bad news na. Aritas good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan, no say desisyon nimo. Kaya kanagong problema sa sala, dili na kana problema. Ayaw na himo ang problema, kay kung imo himo ng problema nan, nakuyog ka sa nagadumala ni kalibutan na karon. Satanas. Gilubog niya kanang imo una-una. Ha? Gilubog. Sakto ba na? Gilubog o gilubog? Gihimong isyo ang sala, nga dili unta isyo ang sala. Daghan man po nanguyog ni Satanas karon. Kay gapaling lamang po ni silang Satanas. Mahinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duha sa kamatuoran, magduha-duha na sila sa pagdawat. Ana, nakita ni mo? Nakita, nakasabot ka ba ito? Kaya mo ingon manigini sila, daghan na ba dyan kung mga saang nabuhat? Nga naman, murag magbalik ng isyo sa sala yun. You see? Mo nang di ka may langit, kung di ka musugid, ang kumalikon to, pagkasulti ha, mo nang di ka may langit, kung di ka musugid, taon. Patay na, asa man ta anak, yung taon niya na, asa man na ni mo kwa, kung dili ka musugid. Unyag makabuhat kag sala, pag pinitensya, na mo na, sakripisyo, tanawar ko na. Sala ang isyo nila. Basta ingon ana ka ng kanunay ang hitabo, sala ang gihimong isyo. And yet, in the Bible, it says, sin is not an issue anymore. Why? Again, because our Lord Jesus Christ already paid the penalty of sin. Iyan nagibayran. Mabitaw na, while personal sins are an issue in human life, because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not an issue in salvation on the last judgment. Dili. Makahimo man tagsala, kasagaran makahimo tagsala, mao ni hinungdan. Usahay makalapas tas kagawasan sa ubang mga tao, katungod sa ubang tao, kung tingali makapukan tas katawahan, makapukan tas tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tag dautan. Apan dili ka na mao ang isyo, regardless kung unsa. Dili ka na mo isyo kung maghisgot kita og kaluwasan. Ato ni padayon ugma. So ayaw sipyat sa pagsubay nini sa sunod nga sumpay. Ug ato ning kanang ipadayon ba? Kanya po pipila ka mga punto dinhi. Una na ito tapusa, wanto na po taglay. Pagtuon, magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat sa imong grasya. Nga mong ipahimuslan ni ining higayuna. Salamat. Naklaro kayo namo, O Diyos, nga ang sala dili na gyud isyo bahin sa kaluwasan. Hinaot nga nalamdagan kamig dugang sa imong kamatuoran pinagis pag patinaw ka namo sa balang Espiritu Santo. Salamat nining grasya. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa mga adlaw-adlaw nga pagpakaon sa among kalag. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.